Patay nga nakautaw-utaw sa kadagatan sa Cebu City, napalgan sa mga mananagat sa Talisay City. Biktima adunay nakitang samad sa agtang ug plano sa kapulisan nga ipaubos kini sa autopsy. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Daling gidala sa mga mananagat sa baybayon sa Talisay City Fishport ang nabangalan nga patayng lawas sa usa ka lalaki. Ang patay gibanabana nga naa sa iyang mid-30s ang pangidaron ug nagsulob og yellow t-shirt, dark blue ug red colored nga short. Giingon nga diha sa kadagatan ubos sa Cebu Cordoval Link Expressway sa habig sa Cebu City napalgan ang maong patayng lawas. Duda sa kapulisan nga nalumos kini. Gawa sa samad sa agtang, wala nay laing nakitang samad sa iyang lawas. Nakigalayo na ang Talisay City Police sa kapulisan sa Cebu City. Nanawagan sila sa mga kabanay nga dunay missing nga miyembro nga makig-alayon sa ilang buhatan. Hangtod ning pagbalita, wala pay ni claim sa patayng lawas. Plano sa kapulisan nga ipa-autopsy ang lawas aron masuta kung wala bay foul play sa pagkamatay sa lalaki. Lang siya gising gamay din eh. Siguro na kung naka yan sa sa bato or something Pero sa body wala siya dunggab, wala siya pinusila. Yes, So possible drowning. Possible siguro kung mangingisda ni or the drowning or Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.